In message 19 mga igsoon, ang mao ang glorification. Glorification is ang mao ang pagkahimaya mga igsoon. Mga igsoon, pinaagi sa pagkaanak nato pag-usap. Nadawat na nato ang kinabuhi sa Dios nga mao'y nagdala nato ngadto sa pagkahimaya sa atong Dios mga igsoon. Buot sa Dios nga mahimaya siya diha sa mga piniling katawan niya nga dunay kinabuhi mga igsoon. Kung buot kang mahimaya diha sa Dios, kailangan nato panusdan si Kristo mga igsoon. Kay siya ang mahimaya ngadto sa Dios. Kay doon na naman tayo katungod nga mahimaya ang Dios. Kay doon na naman tayo kinabuhi sa Diyos mga igsoon, ang paagi nga mahimaya ta. Atong gamiton ang iyang kinabuhi mga igsoon, nga atong nadawat mao kinabuhi sa atong Ginoo mga igsoon. O sa message 20 mga igsoon, nga mao ang receiving and growing in salvation mga igsoon. Nga tadawat og pagtubo sa kaluwasan mga igsoon. Mga igsoon, dili ilang igo ka maluwas lang. Kinahanglan sad ta magpadayon sa kaluwasan na atong nadawat mga igsoon. Una nakadawat ta og initial salvation mga igsoon. Pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo, pag hinulsol aron pahinulsol aron mausab atong una-una mga igsoon. Unya pagtuo pinaagi sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo o pag-ampo mga igsoon. Pagbautismo aron ta maluwas. Kay giingon sa Marcos 16:16 mga igsoon, ang mutuo og magpabautismo maluwas gyud mga igsoon. Ang resulta ani mao ang pagkalawas nato og mahimong anak sa Dios og kinaiya mga igsoon. Human ka maluwas, kinahanglan ka magpadayon aron makatubo ta sa kinabuhi mga igsoon. Kay na naman tayo kinabuhi sa Dios sa sulod nato mga igsoon, kinahanglan ka mutubo mga igsoon. Ang paagi aron mutubo, una pagsugid sa atong mga sala aron siya mapasaylo og maghinlo nato mga igsoon. Ikaduha, pagbasa sa iyang pulong mga igsoon, kinahanglan ka mubasa og pulong makag-adlaw. Kay giingon sa Matthew 9:4, dili mabuhi ang tao sa tinapay lang, kundi sa matag pulong nga magula sa baba sa Dios mga igsoon. Ikatulong, pagtawag sa iyang ngalan mga igsoon. Kay sa Roma 10:13, ang bisan kinsa ang namutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas yun mga igsoon. Ang ikaupat mga igsoon,